and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ingon ini ang nita mo. Patyo na ako siya. Patay na ko. Patay. Hindi ka patay, bay, oy! Buhi ka! Buhi na ko. Sakto na, bay! Sakto na! I'm proud of you, bay! Giskan karon. Kiss ko, bay! Proud Ipanom ay kisi akong lubot. Gikan karon bay nonoy. Di na ko si Dokyo nga iyang nailhan kaniadto. Patay na si Dokyo nga nagpaulipon sa gugmaan ni Lalat. Pukpoko na kong dughan ako. Patay na! Patay na! Adi. Dali. Gito noon man mo. Patay noon ko. Joke na tong ako. Bay, ano ka? Isil ko bay. Wala. Patay. Tutski ani bay. Wala! Uy! Dugo! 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 Bay! Bay, Dokyo! Don't be dead! Bay! Bay! Ikaw yun! Pwedeng iguwa sa dakong onggoy! Hala! Tiguwa nga may dang pusin! Siya siguro'y nagpusin sa Bay, Dokyo na ko! Kada ko sa onggoy nga ako napusilan. Kada ko sa onggoy! Unggoy! Si Unggoy no! Tao na! Di na mangki! Ha? Uy! Tao tuod ni! Dili kini onggoy! Uy! Uy! Tiguang dautan! Nganong gipusil mo akong amigo, ha? Ngano? Iwag akong flashlight ang iyang naong, ha? Hindi. Tao gyud kini! Taga rin eh! Klaro ng tao ng dako na! Tuga ko Unggoy na! Ha? Tao na do! Ang iyang naong. Ang iyang itsura. Pamilyar ko kayo ang iyang itsura. Mga sarko! Kulas! Hercules! Tarzan! Barok! Banglo! Pagdali ka mo! Pagdali! Ano na tara? Siyempre ba? Asahan ninyo ka ng tawana. Kinalang matambalan siya. Kinalang mabuhi kining tawhana. Ano tara? Uy. Ha? Pinocchio! Bay! Bay! Ayaw ka matay, bay! Ayaw! Ayaw, bay! Importante kayo, Ikanako ang maong tao. Kinalang mabuhi siya. Kinalang mabuhi siya. Kinahanglang gyud! Salamat na lang. Nuwa maantimano sa pag-igo na akong amigo. Di siya mahimong mamatay. Dili yun! Kaya kung hitabo pa dodo, ha? Aning na unta akong amigo karon. Ug ikaw, kriminal unta ka! Alang sa imong kasayuran, kinsa patugani ka. Me? Nonay is me. Ug ako ang tunay na higala, barkada, amigo, igsuon, ug amigo ni Baydokyo. Ikaw kinsa man ka? Ako si Dontor. Don Turo. Katong tagiya tong indot ug dako kayong mansyon tong sa lungsod? Oo, ako. Ikaw mo tong gihatod sa helicopters sa mansyon, di ba? Ako yun. Dato di ka? Dato di kayo ka? Igo-igo, Raswad. Ba? Gay ko karta, be? Gihog na nako sa bangko. Wala. Di pa mo na ron. Oza? Yan. Ngano, ha? Ngano? Ngano man, ha? Hercules, Tarzan, Barok, Banglo. Nicolas. Ako rin matirog, tigog, sige. alam mo tigog, Hercules, ha? Tarsan ako lang, barok lang. Kanyor, patod sa doktor. Nakinahanglan og iabunong dugo katong imong napusilan. Kinaghan ko nung nausik nga dugo. Unsa? Patay. Di ba may pareha og tipon sa dugo ni Pinocchio? Type AB positive siya. Nya ako. Type O positive. Kadiyot. Type EB. Uy,
Managsama mi og tipos dugo. O yan, o sa plano mo yun. Ikaw makuha. O yan, di ka na mahimo, Dr. Roy. Kitiguan ka na. Peligro lang nimo. Usa pa sab, preskong dugo ang ikinahanglan sa pasyente aron i-blood transfusion. Mao ba? Gawas pa na, bisan pag nagsama mo og dugo, pero posibleng di mo compatible sa sagusa. Nakinahanglan pa mo og blood screening. Ako ang nakaingon sa iya karong kahimtang. Ako ang nakasa. Hinungdan nga nalandig siya din sa ospital. Busa, bisan pag ikamatay na ako, ang blood transfusion, buhaton ko ka na. Compatible gyud ang among dugo. Ug niya, nagtapad ang among duha ka mga katri. Diin may mga aparatos nga gitaod ka namo. Ug ipahigayon na sa doktor ang direct blood transfusion. Oh, Diyos ko. Husto ka ako sa akong pagduda. Husto ka ako? Kinsa sige ni mo li bintana ti takla. Si Dokyo, wala naman si mo ani din eh. Nga naman ati? Ambot? Wa ako makasabot siyan. Gimingaw man ko niya. Oy, ati takla. Bugart, wa kay nabantayan? Nga unsa? Ha? Wa na may pakita na. Wa naman nagpakita si Dokyo Ugod. Katong unggoy dako ba? Mituman na siya sa among gikasabutan. Remember? Labing mahiyo gani noon. Nga naman? Wala sa among sa atong relasyon. Usa pa sab, kung musupak siya sa among deal, mabunog lang siya. Gaan ka gid kay kamot, uy. Ito di alat. Kaya kong kwarta bi. Nasap? Unsaon man nimo? Wala na gasolina ang kong motor. Ibaligya ng motor, oy, aron makapalit ka gasolina. Na! Halano! Asa ko. Lainan mo ba ay? Murang kagungo ba ay? Nata ospital ba ay? Na hospital yun ay ko. Ospital ka. Pila ka adlaw ka na din sa ospital. Yun na. Kinsay nakapusil na ko. Kinsa. Ako. Kadungog sa da. Kinsa ka. Ako si Don Toro, ang taong nakapusil og miluwas kanim. Mipusil unya miluwas. Libog ko. Tinuod na yung gisulti ba, Dukyo? Siya ang nakapusil mo. Pero, sabi sa inisluwas ni mo, may abono siya dugo para ni mo. Magsama mo tipo sa dugo. Completable man. Mao man. Pwede man. Compatible? Kana, compatible. Mao ba? Salamat dong Turo. Don Toro. Toro lang, Toro. Salamat Turo. Oh, no. Dili ka ang angay magpasalamat. Kundili ako, Dokyo. Don Turo. Pagpakayog dali, Dokyo. Kay isuroy ko ikaw sa akong mansyon. O didto daghan tag panagsultihan. Diin may kalabutan sa imong pagkaikaw o sa akong pagkaako. Don Toro. Nalipay kay ko nga dako kang buhi dong Dokyo. Og niya nakakawas ka na sa ospital. Abi mo, huwag ginuntay kabutangan sa kong konsensya kung namatay ka ba. Simba ko taon Don Toro, eh. Dokyo, may pangutana ko nimo. May butang lang kung gustong klarohon. Gustong masayra.
Unsa man na doktoro? Anak ka ba ni Maria Picat? Oh, hala. Nakaila lagi ka sa akong nanay doktoro. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!